Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko sa pangan nga Cheche. Hingkod ang pangidaron. Minyo, may upat ka mga anak. Taga-tubod, Toledo City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong marriage contract. Minor di edad pa man gud ko dihang gikasal mi sa kumbana. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghita po. Unsa to, Chichi? Mabdos ka? Pasaylo ako, ma. Pasay luas ibog mata. Kano man itaw ka, Chi? Kabata pa taw di mong lisod ang mga butaga. Uy, 17 anyos ka pa lang. Manubag man ko na si Gerson ako, ma. O yaasa na baron ng tawhana, ha? Naguwat na siya nga mo okay ka, ma. Nga mo anhin na sila aron sa pagpangasawan ako. Pila may edad anang tawhana? 21 naman siguro si Gerson, ma. Kinuo ko. Di pa ba na makabuhi ni mo sa umaabot ninyong anak? Uy, Chichi! Manrabaho naman ko na siya. Saba diha, mantrabaho. Huwag sa magkuno yung trabaho o nakabata pa na niya, ha? Tabangan man sad ko na mi siyang parents. Ay dapat lang. Tabangan yun nilang manubag ang ilang anak siyang gibuhat ni mo, uy. So okay na ka, ma. Nga panihuan ako sila aron mga asawan ako. Padali ah. Aron masabutan na dayo nato kanos ang inyong kasal. Kining, Mare. Magkumare na lang tang daan kay pareho man tang uyon nga magkadayon ang atong mga anak. Ay, may lain pa ba day kong mahimo? Bidhan naman ang akong babae. Mao lagi. Og nagkasabot naman sab kuno sila. Og nabuhat nila ng bata nga naa siyang tiyan nga di kauyunan nilang duha. Nga wa pugsa sa kong anak ang imong anak. Ay, una. Kay hubok man sa digilong ning akong anak. Ma. Sige. Wala daghan pag-istorya. Kanos madato sila ipakasal. Gusto ko nga karon dayon, mintras dili pa budako ang tiya ni Chichi. Pero Mare, sayod ka man gud nga minor de edad pa ang imong anak. 17 pa man kaha ni siya. Dili pa pwedeng makasal. Ay, pwede ra na. Uy, ako'y maniho. Ha? Pero, ma. Maniguro ta, Chichi, nga makasal kyud mo ang nakapamabdos ni mo. Kay daganan unya ka kung dugay-dugayon anin nato. May nagmahigot kyud dayon mo. Apan, unsao man Mare? Na ako'y daghang kaila nga makatabang bahin og mga ingon ini. Madji konta dag edad mo, Chichi, aron makasal mong Gerson. Ha? Grabe ha. Ligo nagkapit ni mama ni mo, no? Nahimo magining ipakasal ta bisag minor de edad ka pa? Babe, Hmm? wa ka makauyon nga nakasal na ta? Nalipay man good. Nya. Pero, di ka ta makasugat og problema, ani. Nga nakasal tang minor di edad pa man ko, Gerson. Unsa? Gipugos mig pakasal sa kumama sa kumbana, bisan og minor di edad pa ko. Wala ko mahibaw giun sa ni mama ang tanan nga pagpamaagi, ug kinsang iyang mga giduol. Basta kay ang akong year of birth, imbis ka 1979, gihimo nilang 1978, aron nga ma-18 years old na gid ko ug makasal mi sa kumbana. Sa pagpanlabay sa mga tuig, nakaanak na mi, ug dili sayon ang among kinabuhi sa Pilipinas. Maong nagplano ko nga mo abroad. Unya, Kinahanglan gi ka mo abroad? pila na kabuok ang atong anak son. Ug wa kay klarong trabaho. Misa mo ta kalisod nga nagmiskwela na ng mga bata.
Duha na ba ng high school? Duha na sab nang naas elementary. Unsaon na lang kung mag-college na sila. Sa mo tagkalisod. Maong tugutin na lang gud kung mo abroad. Nya, ang imo mga papeles. Ibaw kabaya nga gimaniho ra tong atong kasal aron makasalta. Ay, Di usab ang pitsa sa imong pagkatao. maulaki uy. Sakon ka na no? Kinahanglan ba gid nga mulukat kag birth certificate. Nya, napay marriage contract. Nya usa man ana. Nya atong marriage contract dili man tumao ang date sa imong birth. Oh, di usab gani ang tuig di ay. Na, manikitangat na nila kiron. Musango gyud lagi ko ana ba? Di sab day matuman ang akong plano aning mo abroad ko. Ayaw nilang i-declare nga married ka. Ha? Singko na li ibutang. No, di ka kumusamot ka problema ana. Kuntuan ako sa gawas na nasod. Di ba yataon to atong lugar? Kasi kung saon pa lang ko dito kung hibawaan nilang namaka ko sa akong mga papilis. Ay, ani na lang ay. Maglukat gud ka sa imong mga requirements, no? Maglukat man ka. So, wayi ko no og lukat ang inyong marriage contract. Og apili na lang sad, og birth certificate nimo. Kay apil magid nas requirements. Ampo lang nga katong inyong kasal ni Jerison, kag ipang-usab man ka ang inyong mga information adto, wa lang unta to ma-report o ma-record nila. Ang maingon ana, Dela? Uy, labi na og kasal nga way klaro. Ha? Oh, nya unsa naman? Sa may resulta sa imong paglukat sa imong mga requirements. Sa munisipyo ko milukat sa to marriage contract. Nakalukat yun ko. Na-record yun ang atong kasal. Ug 1978 ang akong date of birth. Samtang sa akong NSO, birth certificate, 1979. Marag maglisod yun kong abroad ani Cherson. Naka-abroad yun ko. Ang 1979 ako nga NSO birth certificate ang akong gigamit. Wala ko mulukat og marriage contract sa NSO. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 17 years old pa ko dihang gikasal ko og 21 ang akong bana. Balido ba tong among kasal nga minor de edad pa man ko adto? O gimaniho usab ang akong date of birth aron ma-18 ko? Ikaduhang pangutana, 1979 jud ko nataw, gihimo nilang 1978 aron ko makasal atong higayuna. Makiha ba may tungod sa pag-usab namo sa akong mga information aron lang makasal? Unsa nga kaso? Ikatulong pangutana, milukat ko og local birth certificate. 1978 yun ang milusot. Apan ang akong NSO birth certificate, 1979. Unsa may akong angayang sundon ana karon? Ikaupat nga pangutana, kun pananglit, mulukat ko sa among marriage contract sa NSO, na ba kay record sa among kasal? Kay naaman sa among munisipyo. Ikalima og katapusan, kung dili gyud legal ang among kasal, maapektahan ba sab unya ang among mga anak? Unsa may among buhaton aron makorek ang akong information sa among marriage contract? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, check. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga emotional natong mga pangutana, mga problema unsa nang ato ang mga giagian dinha in life. Ipadala na ng inyong suwat ay mo pagduha-duha, share it, unload it, no? Anak mangyud na ipagawas na, isuwat ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi gyud na hawa gyud moy excuse nganong di inyo mapada ang inyong suwat. No, ang rason na gyud ana kay maulaw mo, maikog mo, hoy. Ay mug kaulaw, ay mug kauwag na atay mga problema ngano. Ikaw ray na ay problema, Attorney Elaine, kay abi ako'y nagtambagwa.
ba? Huy, naatay mga problema tanan, why exempted? Ingon ko ninyo, di man ni final exam. May pamang final exams klase, kay ma-exempted ta. Ang problema, dili. Anak mangyud na, ngano, di gyud ta maka-appreciate sa mga nindot ug mga maayo ug mga positibo nga mga panghitabo, butang or mga tao nga naata kung dili ta maabtan pod og mga pagsulay. Kay that's when we will appreciate kung unsa ta, unsay naata, kinsay naa diha nato. Makibaw pod tag kinsay ayo rag kalipay ug kasakit wag tang wa na dinha dinahikita, di ba? O mo na, no? And shout out guys sa tanan mga likers and followers nato ug mga naminaw from Luzon, Visayas, Mindanao. Pinaagi sa ato ang mga radyos, ato ang mga stasyon, ato ang mga taxi driver, ang ato ang mga naminaw sa mga nagkalain-lain nilang mga opisina, sa ilang mga panimalay. Greetings to Mr. Kim Ibanez o sa tanan Land Bank din sa Mandaue City. Hello ninyo ma'am and sir, thank you kaayo for always listening and tuning in sa ato ang programa. Ug sa tanan nga mga naabaron sa carbon, pasil, silang mga tindahan, or sa mga nagtihayag pa din na silang balay, good for you. Kaya sa inyong life, ma'am, sir, may pamo, no? Pero sagdi lang, kanya-kanya man na, inaot unta, no nga, baski pag nagtihayag ta, himbangon ta kaganina, nahuman na to ato ang mga buhatonon, ang mga planchahonon, labhanan, ang mga pilonon, no? Ang mga hugasan, nabuhat na to, no? Busy na kayo, diri-diri ang Cebu, guys. Kay hapit na gyud, no? Ang pagsaulog nato sa ato ang kapistahan, alang sa ato ang Senyor Santo Niño. Ang kaning Cebu nga sinulog, no? Maog yun mo jump start sa tanan nga mga festival diri sa nasod, no? Garbo kaayo na nato, no? So daghan kay mga festivities para ayaw in taon mo kalimot nga ang rason sa ato ang pagselebrar mao ang balaang bata, dili in taon ang mga inom og street party og laag, ay in taon mo kalimot paghalad, no? Pagpasalamat. Let us always start the year right, no? And greetings, thank you, na big shout out sa tanan mga mag-like ug mag-follow nako sa ako ang Facebook account. Guys, please click like and follow nako sa Elaine Tantengco Bathan. Please feel free nga mo comment mo didto kung unsa inyong gusto isulti na may mga pangutana adto lang sa mga comment section, no? Malipay ra gyud ko, ganahan na sa jud ko mubasag unsa nang inyong mga comments dinha. Malipay ra ko ako ng pambasahon pod, no? Na may mga pangutana about me, katis magkita-kita pud ta, guys, kay nindot man pud na magkita-kita ta. Hello to my top fans, Jaja Bahatia Herodias, Beverly Padua de los Reyes, Berna Larios, and another top fan, Michelle Hamili. Thank you kayo. I'm gonna like, no? Ako ni i-love ang imuhang comment, no? Thank you kaayo for liking and following me. And greetings nimo o sa imuhang mga family. Also to Venetia Bacasmas, thank you kayo. Kang Herlinda Eliadora Lim, and another top fan, si Ma'am Roslyn Abiso. Go attorney. Thank you, ma'am. Also to Rianel Rose, Nen Pacquiao, Nanatom Juarez. Also to another top fan, Jobert Nesperos, nagpost manggugong ni dagan ko. Congrats po, ma'am. So proud of you. Thank you, Sir Jobert. Thank you for your comment. And also to another top fan, Ma'am Helen Dator Suganob Bugos. Ma'am Elma Atos, thank you kaayo also for your likes and comments every day. And also to Mika Ray Rojo, thank you kaayo. Now, ato ang letter sender karong adlaw, taga Tubod, Toledo City. Speaking of Toledo City, Mayor Joy, the joyful city of Toledo. Also to my best friend Ferliza Calizar nga naapod din ha sa munisipyo nagtrabaho. Hello BFF, greetings to you. Punto legal man ta karong adlaw, kabahin sa marriage contract kay minors pa sila, menor de edad pa daw sila nga gikasal sa iyahang bana. 17, una niyang pangutana, 17 years old pa ko, dihang gikasal ko, ug 21 years old ang akong bana. Balido ba to ang among kasal nga menor de edad pa man ko? Adto og gimaniho og usab ang akong date of birth aron ma-18 ko. Una sa tanan, atong klarohon, kinsay pwede kaslon, pilay edad. Okay? Of course, ang ato ang balaod nga nag-govern ana ang Family Code of the Philippines nga gipasa ug nahimong epektibo pag 1988 sa panahon pa ni President Corazon Aquino, no? Before ana civil code ta. Unsa may giingon, dapat babay ug laki. Number 2, hingkod ang pangidaron, meaning to say above 18 years old.
Pero ang balaod pod nato nag-ingon nga kung pananglitan 18 years old, between 18 years old ug 21 years old ang gikasal, although pwede na silang makasal, pero nagkinahanglan pa og lain nga requirement. Kanang gitawag nato nga parental consent. No, dili ni field trip in town ang ampatong pagkasal. Lifelong journey ni busa kay bata pa man gyud na para nato ang 18 hangtod 21, kinahanglan aware ang mga ginikanan nga mauni gidangatan mo ni buhaton sa ilahang anak unya tungod kay ginikanan man sila mutugot silang magminyo ng ilahang anak. Kinahanglan na siya aside sa marriage license, marriage ceremony, unya ningon pamanggani na nga kung above 21 unya wa pa kaabot unya 25 years old, between 21 to 25 years old, kinahanglan pag parental advice. Ang nakalahi sa duha is this: kung white parents consent, di gyud ka maisyuhan og marriage license. Kung wa kay marriage license, di ka pwede maminyo. Kay mo man ay pangitaon sa solemnizing officer, pare, mayor, huwes, nga mukasal ninyo. Now, ang parental advice on the other hand, kay more than 21 namang gyud mo, pwede na siya makasal mo, maisyuhan ka po mo marriage license, i-delay lang gamay. No, meaning tagaan sa mo ay isa-isa hunahuna sa inyong tarong tagaan sa mo gamayng panahon, usa mo isyuhan og marriage license. So, muna nakalahi sa parental advice o parents consent or parental consent. Now, sa imuhang case, una, 17 years old ka, di gyud ka pwede makasal. Sa imuhang bana 21, murag magdi na siya mag-need og parent consent, although pwede ra pod nga makasal siya pero na-delay lag issue ang iyahang marriage license tungod kay parental advice. Pero granting na ikaw sakto ka sa edad ug naa po kay parents consent. Pero sa inyong case duha, di gyud unta mo dapat maisyuhan og marriage license tungod nimo. Kay 17 man ka, di man ka pwede maminyo. Sunod, ang inyong gibuhat nag-falsify mo og dokumento. Di man na pwede nga imong giusab, no? So, mayong kag valid ba tong inyong kasal, mayong gud kog dili. Kay number 1, dili ka of age. Number 2, gifalsify ninyo na makakmo sa pag-fill up sa usa ka public o government record. Ikaduhang pangutana, 1979 gyud ko na taw. Oy, anggid ratag edad. Gihimo nilang 1978. Aron ko makasal, hala nasakpan nun akong edad. Ay mugsaba guys, nasibya noon sa kahanginan. Sige lang, nagtanaw din sa akong picture, kumutanaw mo sa ako ang Facebook kay di man siya klaro. Anyway, balik na sa pangutana, gihimong 1978 aron makasal adtong higayuna. Makihabangi tungod sa usab pag-usab nako sa among information aron makasal unsa nga kaso. Okay, kanang mga records nato dinha sa local civil registrar, kanang mga record nato mao man gud nay mo reflect sa ato ang pagkatao, no, ato ang person, ug mao nay gisaligan pud sa atong gobyerno pagbase kung unsay mga rights mga katungod pud nato, no, ug kanus-a pud ta mahatagan pud ug katungod pud, no, sa ato ang gobyerno. Now, we are required to be really faithful and honest sa pag-fill up ana. Unya kana siya sinumpaang salaysay na siya, sworn statement na nga kung pananglitan gani na ay mga bakak sayop didto nga tinuyuan, we will be called as falsifying or simulating records nato sa local civil registrar. Pwede ta makiha for falsification or perjury. Okay? Ikatulong pangutana, nilukat ko og birth certificate. 1978 gyud ang nilusot apan ang NSO local birth certificate, apan ang NSO birth certificate 1979. Unsay angay na kong sundon? Ang imong angay sundon is your NSO because maunay official record nato. Besides, kibaw man kang 1979 ka, di man ka 1978. Ikaupat niyang pangutana, kung pananglit mulukat ko sa among marriage contract sa NSO, naabak high records among kasal, kay naaman sa among munisipyo. Most likely na, kay nakasal man ka. No? So, pagkuha og sinumar, pagkuha og marriage certificate, mahibaw-an yun na nimo sa NSO because ang NSO will be the official national government records kanang sa PSA, Philippine Statistics, no? Office. Ug ikalima, katapusan niyang pangutana kung dili gyud legal ang among kasal, maapektuhan ba sab ang among mga anak? Ini unsa may among bahaton aron makorek ang information sa among marriage contract. Ipa-correct na lang na, no, ang imuhang marriage contract nga murang
total di naman mo kinahanglan yun og marriage. Actually, kung wala lang yun po mo question, ana, no? So, although sayop ang nakabutang na date of your birth, I think kinahanglan na ni mo usbon, kanang ka mo konsulta og pwede ba nga ma-corrected lang na nga entry kay total wa man mo nagbuwag unya. Pila ka tuig naman pod ang nilabay siguro, no? Nga nakasal ka unya, okay pa man mo. So, pwede bag-usbon lang to dito through a court proceeding. Kay otherwise, mahimo manggunang null and void ang inyuhang kasal, no? So, otherwise, karon kay wa may ning question, wa man na nahimong grounds for annulment, right now, nahimo pag yun na nga sa matas balaod, valid inyong kasal. Only nga ang edad nimo di mao, no? So I think you need to go to the local civil registrar to ask for advice kung unsaon na pag-correct kay total di man mo magbuwag. Ganahan raman nimo if kuan ang imuhang records, no? So we will see kay grounds ba gud unta na siya para mawalang bisa ang imuhang kasal, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.